Nagsugod na sa pagpahigayun og onsite assessment o pag-review sa mga dokumento ang City Assessment Transition Team sa Lapu-Lapu City aron masigurong hapsay ang paglingkod sa mga bag-ong napiling mga opisyal sa Barangay ug Sangguniang Kabataan. Ani ang report. Unang gibisita sa City Assessment Transition Team ang Barangay Bangkal, Look, Pahak ug Gunob. Kini aron makapahigayon og final turnover og inventory sa mga records ug properties sa barangay ang mga outgoing barangay ug SK officials ngadto na sa mga bag-ong napiling barangay ug Sangguniang Kabataan officials. Ang City Assessment Transition Team gipanguluhan sa City Accountant ug gilangkuban sa mga kawani sa DILG, City Budget Office, Local Youth Development Office, Civil Society Organization ug City Legal Office. Matod ni DILG Lapu-Lapu City Director Jonah Pino nga gisiguro nilang mauna og assess ang mga barangay nga adunay bag-ong napiling mga barangay captains. Most number one is Bangkal kay considering sa situation nila, special case nga wala biya to sila mga konsehal gyud, bakante biya to sila. So yun na to turn over para maka-iligasyon po sa incoming, wala pa problema na. Ubos sa DILG Memorandum Circular No. 2023-166, gihatagan og 3 ka semana nga transition period ang mga opisyal aron masiguro ang hapsay nga transition sa pagpangatungdanan ug pag-turnover sa tanang mga records ug property sa barangay. Gitataw hinuon sa City Director sa DILG Lapu-Lapu nga dili rekisito nga mauna ang pag-turnover sa pag-asumer sa katungdanan sa mga bagong napiling mga opisyal. The incoming officials, barangay SK officials can assume even without the turnover, but in Lapu-Lapu manigo ni nga before sila maka-assume human na to turnover, but di sa schedule na to probably while ni-assume na sila nagsige pa tag-schedule sa mga turnover. Niadtong Martes, gitigom sa DILG Lapu-Lapu City ang mga incumbent barangay captains ug tagsa-tagsa silang gihatagan og Certificate of Appreciation sulod sa pipila ka tuig nilang pagserbisyo sa barangay. Uban ni Rod Prado, Luan Meronina, GMA Regional TV Live.